Mga pade, mga made, makamurumundo man isipon, pero talaga pag abot sin 11 kataon, ang pangkulkog ni Padi Ariel nakalbo na. Yun, sa pinato mga pade para din malanit sa kamot. Ini mga padi nabubutrap na yung kakawit nato. Wala lang ini mga padi palutaw. Solamente ang palatandaan tas ini mga padi yun ang mga bulod ho. Yan, ang mga duros ang bulod, ang mga haralangkaw na mga kahoy, mga lubi. Yan, mga palatandaan tas nabubutrap ta. Yan, good morning pa lang mga madi. Good morning mga padi. Panibagong araw, panibagong lawod naman kita. Yan, kahapon mga padi na Martes, duty ta. Niyan, Miyerkules, lawod naman kita. Pag wala duty, lawod kita. Kaysa rumang kita na barangay Kagawad mga pade, mga madi. Yan, yadi pa lang kita mga pade sa tungod san barangay na mo. Yan. Shoutout didi sa mga padihon nato sa barangay na mo. Yan, mga padihon, mga madihon. Nan shoutout sa iyo intiro mga pade, mga madi. Shoutout. Pumiro tayo na batak mga pade. Sira mga pade, mga madi, may sulod para makabugas kita. Yan, makalibre sa pangsuda. Oh, may mga kasag mga pade oh. Yan, ang nagsurulod mga pade may kasag ginagawi din sa bulan Sorsogon na bungkang or kalintugas. Masiramon ini pangbangot mga pade, mas kikisilsin na lang ka basta kay lumoy. Yadi pa mga pade, manin nga ran na didisimpakol. Masiramon ini ihawon mga pade, mao ini ang saro sa intatarapo sa ato san mga padihon tanan madihon. Yan, mga ihawon sumsumanan. So mga pade ha, hurat-hulat lang kamo, yadi ang pakol niyo ho. Siyempre mga pade, matapos nato makuha ang sulod na isda, silhigan tagyapon. Yan siyempre mga pade, kulkog untan loho para pirin malinigan agyan san isda. Yan ang pangkulkog ta mga pade, anhali ni kang Padi Ariel. Mga pade, mga made, makamurumundo man isipon, pero talaga pag abot sin 11 kataon, ang pangkulkog ni Padi Ariel nakalbo na. O mga pade ho, nakalbo na. Pero gamiton ta pa maski kalbo na. Wara mga pade, napadlos na. Palibasa wara na sin mga sursilait mga pade ho. Napadlos na, karalbo na talaga ho mga pade ho. O, paano mga pade? Siyempre, sa grabe na luho na ingkukulkog sin na pangkulkog ni Padi Ariel, nakaralbo talaga. Hamak man padisin mga madisin 11 na kataon. Kaya di mga padi sa vlog ta, madali lang ang panahon. Paghuna ta kababakal pa lang nato, pero 11 kataon na nakalipas ng mga padihaw. Kaya anhimuon ta niyan, makadto naman kita kang Padi Ariel sa Rilanse. Kaya pirimang kita dito inahatagan ni Padi Ariel, san matarumo niya na pangkulkog. Ha mga padi ha? Shoutout pa lang sa DPI Printing Services. Yan, salamat nun sa malulupit na jacket, sa solid na jacket. Salamat, DPI. Shout out. Damo, surulod mga pade. Yan, ang nagsurulod mga pade, maanin nga ingangaranan ni di sa bulan Sorsogon mga pade na tiaw. Yan, mga pula na isda mga pade. Adi ba, ang pagngaran sini mga pade, bungtan kay may bungot yung mga pade ho, may bungot ho. Oh. Kaya ang iba ang pag-awis sini bungutan, ang iba naman tiaw. Masiramo naman sa bawan mga padi, tsura mga padi ho. Matapos nato mga padi makuha sulod na isda, silhigan tagyapon. Yang kurkulkugon tagyapon ang loho, paski karalbo na na pangkulkog ni Padi Ariel, pero nalaban pa ini. Yan mga padi, ini diri nato i-area. Kaya pirmi kita may dara na reserba, pirmi kita may dara na reserba dito sa Orhian. Kaya pag malapdo ko na, sisalyuhan ta. Sasalyuhan ta naman ini mga pade. Yan, tutukalan ta naman sini, nahali ta na buladon. Ini nabulad na ini si Pirakadlaw, kaya okay naman siya. Dito lang ini mga padeng gagakutan sa kanto sa poste. Yan, yato na tinalkas nato mga pade. Yato na tinalkas nato, bubuladon naman nato. Pag nabulad naman ito sa gilid, okay na naman ito. Daron ta naman ito pang reserba. Yan, okay na mga padihaw. Oh, ariya.
May mga kasag naman mga padi ho. Oh. 2 na kasag. 3 na kasag dragkoon mga padi. 4 pa lang mga padi, 4 na kasag yadi mga padi ho. Oh, saro. 2. Pang 3 mga padi ho. Gadak, solid mga padi ho. Oh, tuha. Ang pang-4 mga padi ang pinakadako. Oh. Oh. Wara simburod mga padi. Hagawak mga padi. May star ho, may star piece. Palibasa mapas ko na. Oh, yadi mga padi ho. Star piece. Oh, si Patrick. Palibasa mapas ko na mga padi ho. Madalikod mga padi ho. Oh, magayo nun. Oh. Tapok ka muna. Libre. Tira Ram. Oh. Oh, ayo kita di mama. Beri kayo pa din ay kapawan. Apa dia pakal ho? Yung sa ko yung pakul. Padeo. Ano pa man? Kali pa padeo. Ay, Oh, ito ho. Dito. mga padi, mga madi. Ano ito kay Juan? Apa sih Mas? Ha? Ako na. Dua rambal dita. Oh, sana no. Oh, yung pa ho. Oh.